Hello mga kaibigan, maayong adlaw kanimo. Pangutana karon, okay ra ba nga maingon ta, sakto ba nga maingon ta nga maghubog ta, mag-inom ta kay Pasko karon. So kana mga igsunan, ako mismo nakadungog ug naka-witness several time ana nga mga klase nga mentalidad. So okay ba nimo? Okay ra ba na? Pwede ra ba tayo nga kasabot ra mang Ginoo na? Well, gusto nato na tagaan ug pagtagad mga kaigsunan. Kanang mingon ta nga maghubog ta, maglipay ta kay Pasko karon. Well, in the first place po, kinahanglan masabtan nato unsa gid na gining Pasko. Dili lang ni tungod kay mingon ta nga maglipay ta, and then to the extent nga maghubog-hubog na ta, grabe na kay noon problema kagubot. Murag nahimong wasted na noon ang tanan bisan ang imong financial. Well, kailangan masabtan nato unsa ning Pasko mga igsunan. Ang Pasko dili lang tungod kay mingon ka nga maglipay ka kay nataho na ang manluluwas. Unang-una mga kaigsunan, kung sabton gyud nimo ang biblical history sa pagkatao ni Jesus, dili lalim, dili to basta-basta ang pagkatao ni Jesus. Kay during that night mga kaigsunan, samtang ang hari nga si Herodes kay nagjealous siya mga kaigsunan nga naay matawo nga hari sa mga Hudyo. Ug tungod nga na mga kaigsunan, nasuko siya nga ang mga wise men nga wala mibalik dito padulong niya gikan sa ilang pagkurtisi sa iya nga nagpahibalo nga mataw ang hari sa mga Hudyo. And then mga kaigsunan, mibati siya zealous og tungod niya na nag-order siya nga ipapatay ang mga bata 2 anyos pababa. So try to imagine. Niadtong tungura mga kaigsunan, daghang nagminatay tungod kay daghang mga bata nga nangamatay mga kaigsunan tungod kay gusto ipapatay sa hari si Jesus mga kaigsunan that time. No wonder nga nganong dito sa manger nakapaingon sa pasungan nga tao si Jesus para di ay makaigsunan nga ma-preserve si Jesus kay di ay ngadto panahon na nasuko ang kaaway nga maong yawa nga mao'y nagmanipulate sa hari nga ipapatay niya ang bata nga mao si Jesus pero gi-preserve si Jesus. So igsoon ako mingon nimo unsay rason nganong naay Christmas nganong naay Pasko. Ang Pasko mga kaigsunan, it's all about Jesus. Dili lang di ay tungod kay natawo siya. Kinahanglan masabtan nimo nganong natawo si Jesus ang rason aron kita iyang luwason. Aron kita makaigsuonan iyang bayran sa atong mga sala. Kay wala na laing bayad sa sala makaigsunan. Kita dita kabayad. Kay unang-una kinsa man ta mo bayad nga makasasala man ta. Kita ang gibayran ni Jesus, pinagi siyang kaugalingon. Siyang naimong halad alang sa atong sala makaigsunan. Kay dili but ang Dios nga kita makaigsunan malaglag ngadto sa pagkaalaot makaigsunan nga din maimpierno ang tao tungod sa sala. Apan salamat ni Jesus nga pinaagi niya kita nalukat makaigsunan gikan sa tunglo sa sala. So mo na Christmas, mo na celebration nga kita dapat maghinulsol mo balik tas Ginoo dili kay pagpasko magpakasala na hinuon tag samot makaigsunan. So ang Pasko di makaigsunan masabtan nimo minsay na is redemption aron kita lukaton luwason kita niya gikan sa tunglo sa sala. Muna ay pinaka-essence sa Christmas nga si Jesus na tao aron kita lukaton. Muna siya nagpakamatay dito sa cross, gilangsang siya, namatay sa cross, ug mingon sa dito sa cross, makaigsunan, it is finished. Humana, gibayaran niya itong sala. So makaigsunan, nun sa may mong buhaton. Samtang masabtan nimong minsay sa Christmas. So dapat diyang tao mo dangop niya, mo alagad niya, mo simba niya, mag-alagad sa Dios, maghinulsol ta sa itong makapakyasan. Kay maunay mga butang, makaigsunan, nga importante alang nato. So ang atong Christmas, makaigsunan, dili lang every December. Kung mahimot tanang panahon, tanang adlaw Christmas nato. Kay ang Christmas, makaigsunan, maong mensahe sa cross, ang redemption na si Jesus namatay, gilubong og nabanhaw. Aron ikaw ug ako dili na hinukman sa sala, kundi aron kita makaigsunan mahimong anak sa Dios o kitang tanan mahimong kandidato nga moadtong langit aron kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Munay giingon sa Bible sa John 3:16 gihigugman sa Dios tibuok kalibutan og tungod niya na iyang gihatag ang bugtong anak nga si Jesus aron ang tanan motuon niya dili malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. So dili malaglag ang tao nga naay Kristo. So mo na yabi karon makaigsunan sa atong pag-alagad siguraduha si Kristo sa imong kinabuhi kay siya nagbayad sa imong sala. So pagsama aning panahon season sa Christmas, dili nang rason makaigsunan, dili na pwedeng mayon ta nga maghubog-hubog ta, mag-enjoy ta kay Pasko bita karon. Sayop nga mentalidad. So ikaw karon nakadungog ani, hinaot ko nga mahimo ning rima nimo
may mo ni minsay nimo nga karong panahon na dapat ta maginulsol, dangop ta sa Ginoo, musimba ta, molagad ta sa Ginoo, kay wala na laing dalan nga matutag langit, si Kristo ra yun. Si Kristo mismo nag-ingon nga siyang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan, way makadto sa amahan sa langit, gawas lamang niya. So salamat sa iyong pagpaminaw, nining atong bubong kaminsay, ang Dios magapanalangin kanimo. Paliw kog share sa tong video mga kaigsunan, at least makatabang kita alang sa uban nga gustong masayod nining simpleng minsay alang sa Christmas. So dalay ko ng Dios, ako magaingon kanimo nga ang tao nga naipagtuo sa Dios di sa mapakya sa paglaom, kay ang Dios nga nagsaad sa mga pulong matirud-anon nga motuman niini. Dalay ko ng Dios og maayong buntag kanatong tanan. Bye-bye.